Mayong kagabion kaninyong tanan mga ka-idol. Maglagot jud ko mahuna-hunaan ang mga istorya diha. Kita ko no, taga Pilipinas. Gubaton ko no tas taga China. Sos pastilan, pastilan. Kamo mga ka-idol, di mo mahadlok nga gubaton tas taga China. Ang uban kasagaran kanato nga mahadlok yun nga gubaton sa taga China. Pero ako, di ko mahadlok mga ka-idol. Di ko mahadlok nga gubaton tas China. Kaya nga no, naatay mga kumbatente diri sa Pilipinas nga ngilingig kayo, nga mga banggiitan kayo, mga irumbuang. Naatay mga banggiitang mga sundao diri sa Pilipinas. Dili ni basta-basta ang mga manggiitang sundalo diri sa Pilipinas nato mga ka-idol. Kay ano, mga isog kayo ni ang mga sundalo nato diri sa Pilipinas. Samot na yung mutingog na ni ang atong mga tribo kawakwakan. Sos, na impas gud sila. Inigtingog na ning atong mga wakwak, mga tribo kawakwakan, sama ning mga kuwi, wakwak, pilik-pilik, og unsa pa na diha, kuwi, sos, ngangilngig gani silang mga sundalo na to, mga tribo kawakwakan man gikan pa ni sa kuan, gikan pa ni sila sang kauban ni Paksyo. Kadtong irong buang, Paksyo ang irong buang. Mga sakop ni Paksyo ang banggiitang irong buang, ang atong mga sundalo nga mga tribo kawakwakan inigtingog ani nga atong mga tribo wakwak. So sotoy nagpanagan ng mga sundalo sa China oy. Inigtingog lang nga ng kuwi. Abot na nagmasbate, duha ka kuwi. Abot na nagmasbate oy. Kuwi. Abot na glite sa ilo pagani. Abot pa nagsikihor. Ug magkalisod masubraas kuwi. Abot pag Amerika. Nya napay kasundaluhan na to nga mga kababayan ay sos ana na mag-atang diha sa kontra sa baybayon adto sa baybayon mag-atang ang atong mga kasundaluhan nga mga kababayan adto sila mag-atang sa baybayon sa udlot. Adto na sila dito managtuwad sa kilid sa baybay, managlinya ang atong kasundaluhan nga makababayan magtuwad dito sa kilid sa baybay. Unya ilang lubot ilang ipatubang dito sa dagat. Unya ang ilang nga buhok ilahang ipasaylo silang lubot. Inigdang-adang sa mga barko sa taga China. Inigdang-adang silang barko padong sa baybayon sa udlot. Sus, inigtanaw nila silang teleskopyo. Makakita silang mga layon nga na nagtuwad sa baybay oy. Nagtuo silang layon. Mga babae man day nato nga kasundaluhan ang mga nanagtuwad dito sa baybay sa udlot na naglinya, nagtuo silang mga layon nga naglinya nga mga isog guys tanan. Mura man sa buglayon ka ang buhok nila ila man sang ipa abot sa ubos sa diha silang lubot ilang mga isapong ilang buhok diha silang lubot di nagtuo pud ang mga nagteleskopyo nga taga China nga nagtuo sila nga mga layon tong na nagtuwa dito sa kabaybayon sa udlot. Sos pagtanaw nila. Sos pagka mga isog ba ng mga layon na mga leon man yan nagtuwa dito sa baybay. Balik ta atras ato ning i-turn tani i-turn. Sus morosip ila kong i-turn dili i-turn ang nanagtuwad dito sa baybay.
nga mga hubo nga kababayan-an murag mga layon nga na nagtuwad ilang i-turn dahil pabalik ang ilang barko kay nakakita sila sa mga na nagtuwad nakuyawan man sila nga abi nilang mga layon. Moto na singgit ang kapitan, i-turn tani. I-turn dahil pabalik ang barko. Balik sila sa agi, balik sila silang kampo kay daghan ko ng layon nga na nagtuwad. Wa sila kabalo ang ato dito mga sundao nga mga hubo nga mga kababayan na nagtuwad dito naglinya sa kilid sa baybay sa Odlot. Dito sila nahadlok sila sagit ang kapitan na atong i-turn na yung barko pabalik silang kampo kinakuyawan sila. Yung anak ang ilingig ang atong mga kasundaluhan diri sa Pilipinas. Di basta-basta ng Pilipinas oy nya butingog pag itong mga kwe pilik kwak mga isog kay wak. Sus, kung palupad silang mga missile, sus, sugato lambud dayon na sa atong tribo wakwak manlayog lambud sulbong sa ibabaw nga tubadong sa kawanangan sugato ng missile sa China. Dili katugpad diri sa Pilipinas oy kay Jesus ilang mga sugaton ilang mga ipabalik ang missile nga to sa kontra adto tugpa sa kontra ang missile oy adto dito bungkag sa ilang kampo. Sila pa na maunay. Mga ngilngig kay ning sulbong dayon niyang mga tripo kawakwakan atong na missile palupad ris Pilipinas ade katugpa kasugaton dayon sa atong mga tribo wakwak mga layog man dahil kawanangan sugaton dayon to nila ang mga missile nga nang lupad padong sa Pilipinas sugaton dayon to sa mga pilik-pilik mga wakwak mga kuwi. Sila to sugaton ang missile di mo na di katugpa kay ilang mga balihon adto man nila patubang babalik sa kontra di atutog pa noon maon na nung taga China silang missile kay ipabali man na sa atong tribo kawakwakan ang missile nga mutugpan ta diri sa Pilipinas ili mo ipabalik kadto sa kontra adto dito tugpa hugno ang barkos kontra maon na ipagani. pastilan ilingig kayo ni ay ako di ko mahadlok nga girahon ta diri sa China kay salig nagsalig ko salig kay ko tanan sa atong tribo kawakwakan. Salig ta sa atong mga tribo kawakwakan oy. Munang kamo ay mo kahadlok kay natin mga sundao diri sa Pilipinas nga mga ilingig kayo. Samot nagyog manggawas ng mga agta. Sostik balang duwende sigbin hagoy. Lumos samot niya namon na yung mga sundao sa ubos. Pero ang ato ang mga jet fighter mauto ang mga tribo kawakwakan na to manlayog des kawanangan. Ang atong tribo kawakwakan sulpot sa missile nga rapdong sa Pilipinas manlayog dito atong mga jet fighter mga tribo wakwak. Adto din to mga tangatang mga nanaw-nanaw dito sa kawanangan ng atong mga tribo kawakwakan og naabay missile nga iari sa Pilipinas itarget ila tong bantayan sila may mugwardya dito sa kawanangan. Unya ang atong mga kasundaluhan nga mga kuan mga agta tikbalang unsa pa na deha duwende sigbin naan sa ubos mo na itong mga kasundaduhan gilngig kayo na sila ay di na basta-basta ang mga agta na to sos molusip mga dagko kasaran higante kayo dagko kay mga mata. Dagkog mata dagkog donggan taas og suwang sos dagko tog tagas pa jud kasta nagbalhibo. Samot nagyog manggawas nagyod ang ato ang mga sundalo nga mga barangan. Agoy lumos ka na mag-drive nga mga piloto sa China nga maglupad-lupad sa kawanangan at
Tusloko na nas barang oy, barangon na kuha deg munika deg ato mga sundaluhang mga barangan. Kana mga pilotos China tuslok-tuslok kon ra nagdago mo. Kalit lang nagkahagsak ang ilang eroplano. Di mahagsak nga barangon man magkuha mo deg munika dayon ba. Tuslok-tuslok ko ng munika. Kalit lang deg kasukara pa. Eroplano ay hagsa nagritso kay wana gituslok-tuslok na mas dagom. Mula nga ako di dyan ko mahadlok nga solngon tas taga China. Kay salig ko sa itong mga sundalo dito sa Pilipinas. Oy sos, sila dito sa kawanangan naglupad-lupad tira sa tuwa. Di sila magsilbi kay naamabutay mga paktol tos loko lag munika awana kisi-kisi din na mag-drive sa eroplano ay hagsa lag na largo lagi buhay tiratirag armas tirahan rag dagom bala dagom toslok sa munika kisi-kisi na dito mag-drive sa kanang piloto nila mag-drive sa eroplano agay kisi-kisi na maigos dagom mo toslok-toslok kon nga nasa itong mga banggiit ang barangan dari sa Pilipinas. Diretso lang ko nung kahagsa ang aeroplanos o boso may bong lang ang taga China nga waman ang tatirahe yung ano nakalit magkahagsa sus sikreto na day kayo ang mupusil day kanaras o boss tuslok-tuslok kung magnugdagom ang nag-drive tuslok-tuslok kung managdagom tinga ang ilang mga kasundaluhan piloto dito ang uban kay mahibong mas silang naghagsak na magkalit lang kauban di mahagsak at tuslok-tuslok ko na magdagom. Tuslok-tuslok ko nagdagom. Dagom rin katapat ay. Tuslok-tuslok ko na. Big tuslok. Diretso lang ko kasukara pero planos ubos ay. Muna salig ka das to ang mga sundao dari sa Pilipinas ay gimong kahadlok ha mga ka-idol ugubaton tas taga China kay natin mga lalaban dari sa Pilipinas mga tribo kawakwakan mga barangan ako isambot na yun naabot ay puisinos na to goy tawagon po nato ng mga hiluan. Ang mga hiluan pasakyon din na nato na sa mga tribo wakwak na to malayog pasakyon na itong mga hiluan sa kanang mga wakwak manlupad nga sa kawanangan yang katong mga hiluan mao toy muyagyag sa ilahang mga hilo dito sa kawanangan harang mga hilo tong mga hilo mga nag-drive sa eroplano dito mga hilo dito ang mga kontra nga naas ubos kay tagakan man dahil itong pusinos kay sakay matong hiloan sa atong tribo kawakwakan na ng layog sa kawanangan masakay man itong hiloan dito sa mga wakwak layog sa wakwak hulgan dahil bomba ang kontra ang China ighogs bomba katong mga hiluan na katulang mga hilo ila ditong ipanghog dito sa kampo sa kontra igtugpas hilos kontra ang hilo matugpa na dito sa kontra mga lanag ug horot ditong mga sundao sa China ay hiluan man sa atwang mga tribo wakwak mga hiluan sa Pilipinas. Manana po tayo Puisinos bam pasakay din itong mga hiluan sa ongo sakay nga to sa ongo kanang mga wakwak sakay sila dito sa wakwak layog dito sa kawanangan at tagakan itong bombang mga bubomba ditong mga hiluan tugpa sa hilo nila nga to sa kontra horot kalanagoy. Muna mga ka-idol nga Pilipinas di ni basta-basta kaliwat ba yan yung lapu-lapo. Muna mga ka-idol nga kitang taga Pinoy mga Pinoy di ni basta-basta kay panahon bitaw sa gira sa unang panahon at mga kaliwat ng mga ngilingig man to mga hero na to si lapu-lapo dito basta-basta. Pero karon wala naman sila pulapo ang nagpabilin gapong ng mga gamot-gamot nato nga mga ngilngig pod di basta-basta kadtong mga kanang giingon ako ninyo nga mga barangan mga usikan paktulan mga tribu wakwak maor na mo patay sa kontra.
Naapoy mga sigbi na to. Sus, tag-as kay glayog. Tag-as kay glayat. Ngilngig kayo. Ug naay mga sundao sa ubos. Horot nagbognohot. Hot do nagkitkit sa tang mga sundalong sigbi na. Yang ato mga kasundaluhan dito mga kababayan nga nagtuwad dito sa baybayon sa Udlot. Ha, mura masadog mga layon tanaw sa layo. Mabitong nibalik tong kontra nga u-turn tani u-turn. Kita silang mga hubo ba. U-turn tani u-turn sus morosip pagtanaw sa teleskopyo. Unsa ba da ito tanaw sa teleskopyo daw layon man. Motong ningon silang u-turn tani u-turn na yung barko pabalik sa ila kinangahadlok sa mga layon nga nagtuwad da sa kilid sa baybayon. Ingani ka isog ang mga kasundaluhan na to mga ka-idol dere sa Pilipinas salig kay tagdako ani. Nya di mo salig kita di ba ay mo kahadlok nga gubaton tas tagalayang nasod. Mga ka-idol, shoutout dahil sa tanang mga nagtanaw karon no, sa mga viewers na ako no, sa mga nag-follow sa akong Facebook page, shoutout sa inyong tanan. Ang naot ko nga namo sa maayong paglawas mga ka-idol. Daghang salamat sa inyong pagtanaw nining akong video sa pagsubaybay ninyong matag adlaw. Okay, di mo kalimot sa pag-share o sa pag-like. Daghang kayo salamat mga followers, mga viewers. Salamat kanyong tanan mga ka-idol sa pagsubaybay ni ining akong video. Ingko Tasyo.